Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, lagawon ta ang Siargao. Sabay ta! Uban ni ako, malagaw ta! Tara, magturta! Kini akong video, tanawan ninyo, ang mahibalaan ninyo kung pila inyong magasto kung maadto ta sa Siargao sa pagkakaroon mga igsuon. Pero sa pagkakaroon, magparami test ta kay kinahanglan na makasulod ta sa Siargao. Basta ka akong resulta. Excited ko. Kulba kaayo. Good store, ta. Magpabaksin. Ay, magparapid test ay. Kani sa Tabak Roy. Oh. Nandot na. A few moments later. Hero to Siargao! Negative akong rapid test! Wow! So mga dudes, ito na may Siargao. Bilin sa ning sarakyan. Parang git-git lagi. Sige, dara. Ato ko, salamat. Oo naman siguro na ang van. Ay, hello Sir Richard. Oo na gyud ay ni. Hello ma. Hello. Hello. Na si Ma'am Ann, si Sir. Ay, time pa or sila diri sa mga dudes diri mi sa McDo kay nagpalit bidaan og food para sa among pag-travel kung asa lang mi makahuno nga gutomon manihapon maghunong og mukaon. Kauban si Sir Richard Gunting. Go for Siargao. Antlan kayo. Sige lang. Umanamig palit. Sir, welcome sa ako. Ang kuan na Sir. Dudes Torta. Dudes Torta. Oh, diri mi sa atubangan kay kung dito daw dili daw si kuan si Sir Richard. Di daw siya magpalubot kay malipong daw siya. Sa kahay pili kung magpalubot ka no dito. Kalipong. Manglarga na kami. Maadto sa Siargao. Kita-kita taon niya sa Surigao. 3:28 a.m. Kasugdan na nato ang mga dots. Alas 3 na. Abot na kami diri, sir. Good morning. Abot na kami diri sa... Sir, Good morning. Good morning. abot na kami sa Surigao City, Port. Sir, tawag ka, sir. Ang ilang ang ID ang Kumusta? Kumusta? Tinda ko. Uti. Longganisa. Tinda ko. O tinda kong longganisa. Straight na gid ka yan. Straight lang. Okay, diri kapi-kapi time. Kapi sa daw kay way kapihan sa sulod. Oh. Sige, hi sa taga ano ni. Sabangan. Shout out. Shout out ko Kasabangan. Sa pangalan mo kanser. Ano na mi og Siargao pero si Koan. Biling Siargao. Biling Siargao. Here we go. Pila na mi pasulod sa port going to Siargao. Pa-x-ray na sa Gabii. Yeah, pasulod na mi sa port going to Siargao with Sir Richard and Sir Roger. Tara. Yes, tara. Magturta. Sulod na diri. Mao na ang disinfection area. Yes. QR. Yes. Kayo. Okay. Dagko bilang kindi dire. Tara. Tungkol sa kindi. Yes. Okay. Mao ning mga sikat dire. Isilamsin. Og Richard siya. Happy lang na po ni. Richard, kunti. Taga-asa ka? Nalagi ka diri? Taga San Isidro. Kanong na ako diri wala lang. Wala ko kabalo nung nyabot ka diri. Kaya nagkita ta ba? Small world. Wala ni Santa Claus. Tara. Asa? Oh, dara. Sunod na.
Kung magulat ta para Siargao dirita. Magulat mo sa time. Sir Chad, sa atong sakyan? Itong hypercut. Taga-kapalo. Ito, atong jet ski. Kana fast craft. Marag ocean jet. Basta fast. Sa diri mi magulat. Okay, masulod na. Sakay na ta sa ato ang salakyan na. Paristo dire. Here we go. Sakyan na. Morning everyone. Morning everyone. There we go. Ang sakyan mo puno-puno man. Upload na siguro ka. Hindi na madami sa driver seat. Sunod na ba? There. Okay, so, baba na baba. Thank you. Baba na. Hello. So na natin din eh. Kanya ata yung mga life vest. Okay, tungod kay vaccinated and negative ang tanan, mauni ang nahitabo. Padulong sa Siargao, matulog na lang ni. Okay. Tulog na lang. Mayang buntag sa tanan ang istorya pang mga malham sa nanuro yung mga malham. Ang mga malham nananhaw mo ni. Mo ni gitanaw sa mga malham. Sunrise. Nawa nilang san mo dagandagan. Sana may tingil. May tingil ba nagdagandagan? Namuang aquarium dahil lalom to. Kada ko na mga aquarium. Namoy nga na. Ha? Nagkakay bulinaw niya mga Aquarium. Tagihan ni sa aquarium dala. Tagihan sa aquarium. Tiglimpyo sa aquarium to dito nagbabay. Wow. Sir. Hello. Hello. Hey, B. Hello, B. Kinsa man na? Who's that girl? Ano siya? Kinsa ka na? Ala. Katulugan man ni Sir. Ano yung mata? Time is 7:05. The fast yun siya. Kumusta man yung gibati, ma'am? Mag-iyak-iyak mo. Taga Siargao na dyan ka, ma'am. Kaya maghiyak-hiyak na. Hiyak-hiyak. Sir ko kuan. Saka kusog sampak sa tubig diri na iko maabot dia sa glass ang hampak sa tubig. Human sa isa ka oras o 40 minutos nga biyahe, naabot na yun kami dinhi sa Siargao. Pero dili pa mi matindugon.
Walat na po mig another 1 hour. Ma'am. Ay, dali. Mao kani ang po sa Gawas nami. Kay mo tungtong nami sa Siargao. wow. Gawas na kita sa boat, sa fast craft, and tungtong na sa Siargao. Welcome Siargao. Hi vlog! Hi vlog. Go. Welcome to my guys! Yes. Welcome to Siargao! Salamat sa ato ang mga crew sa Sian Ferry. Oh, shout out sir. Shout out kay Juan Plaza! Plaza. Kita basig diri gyapon mi masakay. Sige sir! Oh, sige. Oh, no. Yeah! Nagtongtong na mi sa Siargao. Siargao na. Shout out sa tanang mga school heads. Yes! Mainit ng panahon sa Siargao. Sian Ferry 2. Mani ang port diri asa Siargao. Yes, ma'am. Siagit sa dira. Nga naabot na ta sa Siargao. Ma'am Irma, shout out. Welcome to Siargao! Kay wa kabalo ang principal. Here na pud ta pila sa Tagum Siargao. Kay para sa ato ang tracing. Sir, usaon man ni? Kinahanglan ag QR. ay QR diri sir o sa ato pwede. Nasa imo katong QR nimo search. Kung moari mo diri sa Siargao, sa ganito dapat na kay tracing app. Oo. Vaccination card. O karon vaccination ko wala kay tracing app, vaccination card. Yes. Kita sige. Vaccination card. Sir, di mao ni ang among sundo. Color green na multicam. Sir, pito-pito na sir, palihugog si Ibog. Diri forward na mo aka naunag saka. Diri maunahan si Ibog. There we go. Mauna ni ang sentro man ni sa Siargao no Siargao. Ay dapa. Siargao dapa. Amo ni sentro sa Siargao. Unsa naman ang Siargao gani kanang municipality ni? O province? Municipality na eh. Ang municipality ang dapa municipality. Oh, pwede ka municipality ni Dapa. Eh wow sir, kanindot sir. Dili ang amo ang kuan, istihan, 2 stories. 2-story building. Nadine? Karon ma'am? Oh, nagpalit og pa. Magtumas dito. Gusto mo na ba? Hindi po. Ano yung extended? Hello mga dudes. Yes, mo yung room pa diri. Kwarto nga gi-prepare pa among room so diri sa ta. Alam mo. Yes, ma'am. Gani. Na gina ka. Oh, gani ma'am. Ma'am kanang lutuan nila ma'am nga gipilit lang. Ay, nakakala ko yung mga pareha naman sa kuwan. Asa may on ay dira? Pareha naman sa seeds pa. Sauce. Ma'am. Oh, wow. Lang yun. Ano man nila ang makulutuan sa Tagum. Ah. Hindi ko alam. Magilubog lang. Pamahaw kadako sa islawi kadagan. Nagapamahaw na. Sabaw
Wow, kalami. Saan eh? Ay, manok. Sir, salamat sa libreng pamahaw. Welcome. Gani, kalami sa pamahaw ni Sir. No, mga dudes, diri na sa Siargao, human nami og pamahaw. Libre pa jud ni Sir. Libre pa jud ni Sir Alan, di makalimot naman tag makakaon na. Sir Meanwhile. Okay, shout out sa mga principal o mga teachers sa San Isidro District. Hello, amping kita kanunay. Ilabi na gyud diha sa mga teachers sa Agman Elementary School. Hihi. Okay, shout out usab sa mga teachers na akong mga amiga dira sa Lingaw Elementary School. Ilabi na kay Ma'am Irma. Hello, Ma'am. Sayang, nag-uban unta ka perting bibuhat sa akong paglagaw sa Siargao. Pirti gyud kahugyaw. Akong mga kauban nga mga prinsipal ug among supervisor mura ra jud nakog mga igagaw. Pirti kami kabibo, wa jud mi dala nga kagaw. Safety pa jud sa Siargao kay dili ka kasulod kung wala kay result sa rapid test. Mga agaw. Maong lagawon ta ang Siargao. Hantod sa sunod na to nga destinasyon. Sabay ta sa pagkakaroon. Babay muna.